Ta, kay Elia kinadakan. Para lipados masing gamay sa isang kwan, oy. Ilang milk. Lipay ang kiwi-kiwi girl. Makita sa mga gamit. Kita! Sa bag! Ito pa. Bernard! Thank you po sa gatas, yung papel, picky banks. Guys, mazong buntag na tong tanan. Magtanom na mi daring buwak di ah. Magtanom. Amo na siyang ibutang sa kahoy. Kada natang niyaya sa mga orchids. Nakapaliwat na po kong orchids. Orchids na po mo ihang padaghanan. Inindot siya sa buwak na nahan ko. So kani may amang ako anan. Kaning sanga sa kaimito. Mo na yung mga butangan danis buwak. Inindot man ning kaimito. Kami ni kaimito mo atong ibutang danis sa orchids. Itong pa dikitan ni Zaba. Okay. Muangay masalingan ni. Yang na ay sanga sa kuan kaimito. Ganahan na sila idikit ng yan ni. Namaya na bitaw. Diba? Palam, basig na ilansang pa. Lansang na ingan, sa ikoon. Pwede naman ang lansang, may Pag iipit dito siya. May ilak. Mga siya ilak, danis, orchids, danis, ganina. Diba? Ano na siya? Wala. So, yan na yung purma, guys. Idikit diha. Ito tayo sa butang bunot. Kaya nung nagbubo na tagbuwak, ay nagbubo na tas tubig, ma-absorb ang tubig ba? Lugay siya sa mamadhan. Lugay naman siya sa butang. Ang dali, ang daki ang ginseng, kapag Gabriel na mabuan. Pero ba atbang ka doon adlaw ka? Nawaintan. Okay ra nga. May ngari. Mo sa ninganda ng putasaw Alimot ko sa ngandi ni. Katagkari ko ani. Karena ba? Is kailan mo ginseng. Ano man ginseng. Ambaw na siya. Kana isang buko man na dito ambaw. Kaya guys niya. Ambaw na siya. Ha? Kami na sa panood. Diyan mo kaya tinganan. Awa ka mo. Oo, kung nagas, auto. Ikado na pa. Ikado. Nindot na si Jan kaimito. May atang huktas at ang orchids. Kaimito, madri ka kamuro. Pwede lang siguro. Nagbuo sa guys. Kaya dyan ang mga paabdi sa juta. Karong dali at dyan mabuhi. Kaya gahapon grabe. Dyan ka view. Dyan isahang kuan. Kanang ay orchids. Gahan dyan ko. Nice pa no? Nindot talaga ang naghanap buwak. Ang naghanap kajubuwak. Nice dyan ka ajo. Grabe gahan dyan ko sa orchids. Diyan manalinsing na to. Itong uban sa kutagaan. Naturo po ko sang kaila. Kaya ito'y naghani dyan mga orchids na to. Ang paliwat na po ko. Ha? Bunot. Kaya magkuha sa ko bunot guys. Kaya man yung mga dikitan. Ha? Okay. So na na bunot. So ka na dyan mo yung mga ikuan guys. Kailangan siya guys. Aksi-aksiin. Wala. Wala siya guys. Pwede lagyan kita bunot. Butang ilaman. Antos mga bunot. Kaya man yung mga ibutang. Sa banda. Banda rito. Banda roon. Banda. Pwede na ganingan ni. Bitaw guys ganingan ni Purma. So sa naguba. Yan na siya ba? Kantik. Juto na siya pa. Dani tanong. Ito ko lang itaan. Yan na natin siya. Kaya mas nindot ko na makaabot isang ugat sa juta. Ano na buhi ba? So, ang buhi sa nagmuraghan. Sa matraghanan. Hindi ko magkasanahe. Oo, ihinap ko din. Ihi ka, may di pa din pala biyag. Ihi, may naman ang sulit ng kabangan. Wala na kang Okay. Sabig na ang mga rambutan na guys. Rambutan na nas lubo. Ito dyan, idikit ang tree. Ito nga na ako. Hindot mga garong na ibunot sila guys. Kaya mo absorban ang tubig. Bugay mamadhan ba? Madaot ang gatang kuwan. Gumawan ang gatang ang banda. Ayun, nakanindot sa banda rito rin. Banda. Banda guys.
Karon mo brigada namin Kuya Kinkin karon guys. Brigada rong buntag sang palis exam nila. Dito na enrollment. Dala dapat pa. Dapat pa na ko nung election pa ko banda sa mga kaila. Election pa ko orchid. Alam mo magatawag na rin ko guys banda. Aris ka ng buhol. Yan na, nakanom na siya. Yes, nalakoy orchids. Pag mo tawag na rin buhol kay banda man. So guys, mag-unbox na sila. Karon pa nila mo ma-unbox. Mabrihi ang box. Sagay pangkapoy naman gahapon. Mga bre na. Kaya nagkamanda na yung mag-brigada mi. Guys, abrihin na ninyo kin. Ninyo kang mga kagamitan. Eh? Okay. Wow. Sama natin mag-imong. Isang bag. Happy yarns, isang bag. Okay? Wala isang bag. Nang gujuro na guys. Oh, di ba? Thank you, tita. Sa bag. Sakim? Nice. Very nice. Thank you, tita. Sa bag. Di pa ikatubad yung kamay, te. Gag ka na, kinsa man na. Barbie. Mermaid na, Little Mermaid. Yan pinili. Wow, mermaid. Thank you, tita. Mermaid. Napad. Palit sila og ante kanang na ay piggy bank. Ug katong day sa inganda na. Sa man inganda na? Tiger. Ha? Tiger. Tiger Bank. Agkang iliya piggy bank kay isa ko nang asudlas isang mga sinsiyo. Sige. Busy nagluka. Oh, piggy bank aga kimi-kimi. Kakin-kin. Sa may inganda na kin? Tiger Bank. Tiger Bank ko na guys ang second kim. Aga kuya? Kuya Gail? Tiger Bank. Yeah. Dapat imong Tiger Bank ya. Tapos kuya Gail busy dad to. Tagsam kuya, say color ka kuya kato? Yellow green. Bantay bitag way sud. Layon kuan man na. Tiger. Layon. Tira ka na. Layon man na, buti. Lain doon yan kita sa mga Oh, pasok buhok kag layon. sa kan. Kani? Okay. Inform Ken. Pen. Yeah. Uniform. So, mana yung uniform, guys? Mga slacks. Okay, so mana yung slacks ni Kuya Kent. Pulo. Patkabuok pulo. Pulo ni Kuya Kent. Ato pa nalabhan, bi. Labhan natin. Sa nang Duma pulo. Kaya itong pang pansahun. Okay. Patkabuok pulo. Kimo Kimi. Oh, isang mermaid. Yeah. Choco. Bear Choco. Wow. May Milo na to will doon hapon. Lima na, tapos tangi na sa mag-group. Ta, kay Elia kinadakan. Para lipados basing gamay sa isang kuan oy. Ilang milk. Lipay ang kimi-kimi girl. Wow. Sa pamantay uban. Wait. Ha? Papel. Papel ni Kimi-Kimi. Murat. Papel ni Kim-Kim, tulo kapad. Butang ato be. Sud na sa imong. Di na dadun tanan sa kapad. Kare kakuya Kinkin o kakuya Gail. Nga, Papel. papel. Right. Okay. So, nagtulo-tulo ni sila kapad. Sa Ballpen. duha, tulo, apat, lima, enam. So, 6 kapad. Ballpen. Pagpila mo na, nabahin na. Ballpen. Pila la tulo-tulo? Diha. Duha-duha, duha ka black, duha ka blue. Dapat na. Patupat lagi. Oo, patuto. Sakto lagi. Duha ka black, duha ka blue. So, tagtagurhan na sila. Thank you, tita. Salamat, tita, sa among mga gamit. Thank you, te. Yan na, nag-unbox na sila. Si Kuya Gel, kay busy pa man dadto. So, man siya nagpa halina sa among kuan. Kaya gamitin na mo sa eskwelahan.
Das kimi nag-unbox na isa nang giabrihan ng isang Little Mermaid. Uy, alam siga man dahil na isang ikog dai. Oh, hello. Mahal ko dahil. Happy ag baby na yan. Sige lang, sige. Kasi karton ng konday mo. Imuliyak. Wala. Lihik man dai kimi. Lipay si sasang kuan oy. Hindi ka kita rin ah. Awa pa. Kaning ako anon. Enggak. Dapay sabon. Importante sa sabon. O resin rocks para sa mga uniform. Ha. Lang Bear Brand Choco. Salamat ka Jote. So dahil natin ay lahang mga gamit sa school. Labi na uniform ni Kuya Kinkin kay freshman man na siya. New beginners. Freshman sa high school. So si Kimi dapat gizahati. So palit ra may usayal ti Dares Alicia kay na wa may sayal atos ubay nga green. Hindi pa'y agamang bajing gamay. Thank you, tita. Sa bag. Tapa. Mermaid. Thank you po sa gatas, yung papel, picky bangs. Thank you, tita, sa uniform. Sa tigil bank. Tagsam kuya. Ang papel, ang ballpen, ang gatas, ang kumit. Lamat eh. Aga kuya, mangita pa mi diyang slacks. Kay gahapon nangita mi silang suko dito. Wa man. Tuwara dyan siguro ni diyang kwan. Mara patahian na naman dyan natos kuya Gael Gab. Sa diyang slacks. Kay wa man dito. Ilang kinara. Yung pantalon rin no. Itong mga ito, pwede na ito, no? So, wala yung problema sa Kuya Gael, kaya na naman si Zay mga pulo. Si Kuya Kinkin ramo ay kuan og pulo. Kinahanglan og bag-o. Ka Kuya Gael, ito na yung mga pulo. Wala yung problema sa Kuya. So, wala pa sila yung problema sa bag. Kanan naman sila yung bag. Si Kimi, yaman yung palitan og sayal. Pero pwede pa masuot ang isang sayal katong green. Pero kinti na lagi, dara nadapit sa tuhod. Palitan naman si Zay ito ilas itil. Hanggang ninang. Ha? Panood na. Agi mo kuya. So, Kuya Kinkin naman isang bag. No, maxi. Sad na niya isang papel. Ito na sila ng bangkin. Sad na isang kapadbe. Ganun to na ang katong nakaping. Oh, itong pink. Parang itong pink ni mo. Dari. Sunod ng notebook na. Oh, ang notebook. Ang mga notebook nila, andyan na, og nanay kuan kay kada subject lahi-lahi mag-color. Oh, di man mag-color. Kada subject kay lahi man ag-color sa ilang notebook. So, wa pa mi namalitog notebook kay bawag sa mga kolora. Na Mermaid. Oh. Ingan ko. Ayun pa, pati si Kimi, o papud. Kaya nguta na papud ng teacher, kaya namin mo, brigada ni Za, ha? Ana, asay color imo hada na? Blue? Aga kuya ng isa. Sig tigum mo, sigong kuan, pero makatigo mo. Maso nang, nanamoy matigum. Bag ni Kuya Kinkin, sige na ni Za isang papel. Yan natin, naghan ka doon salamat ti Jo. Yan ang mga kagamitan sa mga chikiting. Happy ka mong bibigamay. Kada okay, agad pa na yung mga dadon, Kim. Naman na yung mga lapis na to, ay mong bulpin. Di na pwede na ha? Ready man na, di na pwede pang kuan. Check kayo ba? Ano na, ready na. Kimi-kimi. Isa na sa bag, di mo bi. Isa na. Isagli. Kaya ilang ka, day. O, ganit ang bag, kaya naikuan, na kariba, pitaka. Nice. Dati, nice ang bag ni Kimi. Practice na ko na si Kimi, guys. Og, good na si Kim sa isang bag, padung sa school. Hehe. Pag abot sa school, Wala, ano mo dayon. kauli, inaanak ko na kapag Okay. Sige. O, diba? Cute ka, Azo. Practice na sila sa isang... Dojo na sila sa isang bag. Happy si Kimi ka, Azo, te. Naman yung say Little Mermaid. tita sa Mermaid. Wow. Salamat ka, Azo, te. Laya lahat. Nasulasan na rin sa isang mermaid. Yan lang mga kagamitan. Lagi lang milk, mga dako. Kante na sa ng milk. Salamat ka, Zote. Happy yarn.